presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa Mayong tao. pagbuminaw sa Lex Pino. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani-ani sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung maghihatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto, ginatag sa SED Marketing, sama sa panyawan, herbal capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling. Papa, sandali pa may gala, no? Atong i-shout out ako mga listeners na napita, no? Makikinig pagpaminaw nila. Okay, nga ito ni Junpo, Judan, Jupit, o ni Almera, og ni Hani, diha sa Palawan, Datag, Lapu-Lapu City. Okay, maminaw gini sila. Di pa sila matos silang trabaho, ngatos Palawan, Datag, diya sa Lapu-Lapu City, mino gini sila Junpo, Judan, Jupit, Almera, ug Hani. Salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you kayo. Bueno, ang suwatan po ka rin itong katagan ng pagtagad, no? Pinadaki ni sa usak ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga usting. Kinigibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender, si Usting. Naagyo yung mga tao nga kusukay mo pahimusay mo kaayo ba. Mausa ning sagad awaya na mo sa akong asawa. Pero aron nyo masabtan yun. Nga nung mag-away mi kanunay aning kusog mo pahimos, no? E naniyon ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Pre. Pre, Jipoy, pre mo, pre. Imon tagay, pre. Sama, pre. Antugi, pre. Antugi, pre. Usting, antugi. Sige. Antugi, pre. Sige. Pagilit na kayo, antog na yun. Inom sa tabi. Para ganahan tam antog ba ka ng... Mining, ato ang pulbusan daan. Una na to, iantog ang panalang. Okay. Bagdo sa dinog. Antugi, pre. Kabi na mo, mas malam ka na imong tingog, pre. Bidang, ako pa ng katingog, bulgi, pre. Anong imo, pre. Ambot lang. Pelara kay ako na pamabusan. Di ba? Sige, kanta sa ko, ha? Kanta sa pre. Unyar mo istorya, ha? Okay. So lucky in my life, bye. Ikaw, pre. Nindot na kita yung kanta, mo sa binuangan, pre. Pero, sa tisultin, pare, Jipoy, pila ka ko niya mamabdosan. Basta ikaw, pre, Jipoy, kay butakan, kagnaong na. Pero kanis, pare, Usting, abutan. Buutan og ligdong kining tawan na. Bisag gubuan, pre, sa babae. Si atubangan, bisag gubuan pa sa atubangan. Mupiyong rin eh. Pero ikaw, pre, Jipoy. Di pa gani kahubong babae. Wan na, yayay na. Magkumiritsing ng babae. Sige sinagang sa imong mga kamot. Kaya imo mag-iyong gamiton. Gamitan ni mo og Sicilian attack. Sa ito, pre. Way unay, pre. Kamo ba, kamunduha ba? Membro mo sa, kuano, pigang? Si pigang, pre. Pakloy ba? Pakloy ka.
Ibro man nun doa. Kanahan nun, Roy. Probida. Ay, pre, buwang nga. Buwang di ni suod ang butilya di pre, oh, no? Naman Oy, di. naman dito. Ano po na to? Ito pa may ipabugnaw na ko sa ref, ha? Kamuya akong giadaman na to akong ipabugnaw. Puno na to. Di yun may believe mo, pre. Tanan na mong believe. Hurot. Balik, ikaw akraan ng tanang beri hurot. Way lain na. Tanang hurot bilib. Bilib na lang. Para mura di kay kraan ba? Kanito kayo magkuha ko, ha? Abay tulog ka grande dito. Kuan pre, apili na lang ka ng sumsuman. Pre, murag nahurot mong paklay. Dugdug. Bitaw, pre, bitaw. Gusuyo, pre. Palit na dito. Lami kayo na dito. Tapos may inyawan ay kilid sa may kuan. Kilid sa may gym din ha. Lami kayong dugo puso doha. Ini kabuntag lami sa kiyampaw diha. Kiyampaw linarang ng kilid sa dapit sa may gym sa Inayawan. May cruising, pre. May cruising. Palit ako dito ha. Palit ako dito. pre. Palit ko dito. Ay pa may sa gatos. Okay, pre. Kamu lang pili dito sumsuman. Palit ko dito. Larga, pre. Sige. Harap, pre. Muna, pre. Muna. Mas tipsy naman. Magiliwat na mas 6. Muna, Ayaw pre. pa guminaw sa Lex Pinot. Ako lang ni bahala nagsiging ako. Ako lang yan mo ni. Mo na, pre. Mo na ang gasto. Ay, susukir man. Ang gasto-gasto, no probes man na, no probes. Uy, hurot, pre. Sumsuman, pre. Bitaw, pre. Hurot na. Hurot mo sumsuman, pre. Ay. Ay, sa dalian, ng hurot susuman. O, sa na inyo. O, sa mo, giuha mo, gigutom. Pre. Bot. Bot, sa ato. Bot, ha? Forbida. Sige ba, sige. Palit mo dito. Palit. Wala na tayo. Wala ba tabay laing sudan dito, pre? Humba na sinugbang baboy Bitaw, na pre. dito. Sigba lang, sigba. Di 500. 500. 500. Bilib na sa kwaneron. Bilib ko ni mo, pre. Bilib sa kwan. Bilib. Sige, palit mo dito. Sige, mong bilib niya. Kita'y makagasto. Bilib mo, kabot sa gasto. Karaan. Karaan. Ay. Pre. Ay. Isa mo nang miabot, pre. Isa mo na. Kitsa na niabot, pre. Awa, pre. Uy, si Marin. Sugata ko diribi kay na ako'y daghang kinumpra. Gata, pre. Imos. Waswit, pre. Waswit. Asawa na po, pre. Kadit, pre, ha? Kaya ako sang sugiton. Sugiton. May buntag, mare. Ay, buntag, mare. May buntag na, Kasi mare. yun ninyo nag-inom, uy. Skudil maron, mare. Skudil. Kuya, wag kong skudil dahil ninyo. Unsay skudil sa unsa? Kudel, Ros. Sa inom. No? Ay, sabado. Dahil mo nang iskudir. Paita na iskidul ninyo. Schedule na mo. Bawal, sabado. Kaya inom yun na. Mao niya mong grupo. Membro mo sa Sabadugang. Alias Baso. Sabadugang. Kuya, wag ko ninyo, good. Naunsa. Unsay kuyaw. Unsay kuyaw man, oy. Unsay kumpra ni mo. Unsay kumpra. Ay, unsa pa atong konsumo, mga sudano nato. Mo ba? Uy, nindo din. Pre. Ayaw na lang pagpalit, pre. Uy. Pagluto na lang, pre. Naman di kinumpra si Mare. Luto lang, pre. Mas maayo pa na. Bitaw, pre. Aday. Luto irinig. Mga musmus ang ating mga tawanan. Luto ining mga musmus man. Grabe, wag pa gali pag-abot na ako. Maulagi. Sige na. Kausar bito na. Kausar sa simana. Luto inig. Mga musmus man. Sigarilyo. Wilma, naunsa naman ang bana ni mo, eh? Na, ha? Naa naman sa supa na tuog. Sa manag-away mo? Diha na sa sala na tuog? Wa ni mo pasudlas kwarto? Wa nay, uy. Unya nga nung naama na diha sa supa na tuog. Ay, hubog. Sa'yo mang gainom. Ha? Usay sa'yo? Buntag sa'yo, nag-inom na?
O manggaling siguro nangadlaw na silag inom, nay? Nga okay ra di ay ka. Padlong na sa napanagsa ng bana ni mo, oy. Unsa man gusto kang mabiyudag sa'yo? Nga naman, nay? Oh, langutanan ka gano. Atay mo'y atakihon anang inom. Ini kasakit sa atay ana. Wana. Aning na sunod. Ini aning ana. Wana. Biyuda na ka. Nay. Ay, asting. Dali, inagot. Dali, magsulti ta. Sana, day. Gihurot ti mo gluto tong gikumpra na kong lumpia Shanghai? Nga naman, ayaw mo silang musmus man na unsa may maikaw sa day. Hala, ang lumpia day imong giluto. Ang fishball unta to, di ba French fries? Ay, sige. Naaway tayo lain diya. Ay, unya kay di man mo kaon si nanay ana, mamutoy iyang paborito. Gawas pasad, kadaghan ato nahurot ninyo. Ay, ipangguto mo to sila. Sunod ba? Managa ni kag mga tao nga kainom nimo dinhi, pilian ng humanag kaon, oy. Day. Pagkadagko ra baglamoy adto mga tawhana, pero gaba. Sunod day, kablaka. Sunod ako silang ingnon nga, pagbaon lang mo. Kay Kaz, kay mo sumsuman na. Kabantay yung akong asawa, taon nga akong mga kumpare, dagko kay kaon. Dagko yung kayo, pero sao taman. Mau ginandali lang mga dagko silang kaon. Mau na diha. Mga sunod-sunod do, nag-inom sa mi. Ako sa silang ginayang pasabot sa ba. Mga pare. Pre, Usting. Asa man itong sounds, ha? Asa itong sounds? Watay sound ron, pre. Watay sound ron, pre. Ang katuling lista ba? Cellphone mo, Jupay. Sige, pangulo. Mo uyab, sige, mo tao. Jupay, nausa ko ka, Jupay. Maora, daghan kay... Unsa to, pre? I-record ko no. Maningil. Saan mag-record nga nakam sa Maningil siguro na, pre. Kuan ba, sa sunod ba, kanang wa man tay, sista lang ta. Sista ba? Kanang sista ni? Ngayong Lagi, pagbuminaw sa abi na Lex ko, ngita mo Pinoy. sound nga Aba, nindot ay, yun. pre. Walang malimtan ang sista, pre. Ang ato lang sumsuman. Ayan mo. Ayan. Standard naman na, pre. Ang musmus man? Oo, standard naman na. Matig na na. Basta, alas baso. Ano baso? Alsabaso. Alsabaso gang. Matig na ng sumsuman, ha? O niya, pre, kung sa may di. gandam ni mong sumsuman mo diha, pre. Ano sa baso? Ang mga gan? musmus mo, kung sa may gandam ni mong musmus. Kuan pre, kuan lang. Lata ko buaya, kaon mo to. Unsa, pre? Katong lay, ayaw lay, malaki ka lay. Ayaw na diyag paan ka lay. Ako giihaw. Ang buhaya? Mo? Abinong katong tao, pre. Kiyat lang na akong tao. Pag-Judy, pre, ay. Lagi. Mo tayo kong ihawon ron. Ang saban, kaon mo ato? Pero, Pag-Judy, pre. tugaya sa inyo, inalit, may naman, gahapon nito na ako ginatan. Mura, ang kaldero lang yung unang malata ron nito. Pag-Judy, pre. Binuang dia, pre. Kita pre, nagluto ko og fries of the friends, ha? O niya, ball of the fish. Kanan man na. Mabusog tayo na, pre. Mabusog tayo na. Busog yung buka noy, naudsa kay mga dagko ba mong lamoy! Sige lang. Napang may buwa diha og ganahan mo mukaon na ibuwad, pero sunod ba, mag-inom mo ilita. Kaon da sinyo, dumo, magdagko yung lamoy. Kanyo? Humoy ka mo sinyo. Huwag ikaw sa inyo! Pre. Ako, may kaon daan, pre. Pero usahay lang. Maabtan matagting paniod to. Ano ahora matuwa akong gikaon, pre. Alagi sa sunod, kay mag-abot mo mingon ka. Kaon mo mag-inatoy!
Pre. Kaon mo daan niya pagbaon day mo, okay? Pre, mas nindot, pre. Kanang bang maglingkod-lingkod ta diring tulo. Yan natay sista. Nya maglingkod niya, maginom-inom ta na si mag-asu-asu, pre. Ha? Ano natay isugba ba? Mo na ilami, pre. Nindot, di ba? Di Oh, ba? Nindot ta, pre. Ay, Nindot ta, pre. Nindot ta. Sige. May problema. Subaan ta mo. Uy. May subaan na diha. Subaan ta mo. Ang prasubahan, pre. Ano man? Kana mo iwa, pre. Gool kay ko. Ano man? So para maligri ta, mag-inom ta. Sugba po ta. Ano ba? Nindot ba ang gingon, pre? Nindot, pre. Pero magtampo-tampo lang ta, ha? Angkon na iba. Ako, baroy, angkon sa himnonon. May akong angkonon. Niya ka mo sumsuman sa dinyo, mga angkon. Anda ba? Kay, kamu mga dagko, kay mukhaon niya sumsuman. May kausi. Liso taon kaya ako, taon tanan, pre. Ay, yaw-yaw na akong sawa, taon na ako, tanan, hurot na taon konsumo na ba ni? Kinahurot na ba na itong musmos? Kana, pre. Okay ko na, pre. Okay ko na. Kana sad, okay ko na, pre. Ay, mas mayo, pre. Ako'y bahala sa binyo, ha? Binyo ako, ha? Nabin nyo. Diri sa itong pwesto. Ikaw, pre, Jipoy, ikaw may kusog kay mukhaon og somsoman. Ikay ang konsumsuman. Kunya ikaw paripidot, ikaw may kusog kay mulala. Nya dugay ba kayong hubgon, ikay ang kon anang imnonon, ha? Kunya ako, kon ingkaso og mahurot ang tanan, ako rin bahala mong puno. Okay mo na? Okay. Kuwara, pre. Aligri na, pre. Aligri na. Good. Bitaw, pre. Nindot na ako'y bala imnonon. Ako bala. Murab sa kaning dindo. Ay, sige, sulte. Ay, si sulte. Sige, mas mayo na. Good. Mauni sakto. So, sunod sa bado, naibaw na mo kung sa yung dadonon, ha? Kay ako ang mag-andam ko din sa ato ang mga gamit para sugba, lamisa, o bangko. Ayos, ug unsa pa nang kinahanglan sa ato ang mamamgang, okay? Okay, pre. Okay, happy mahalas na yan. Approve without thinking. Ako sa sure na sure. So, mag-start yung tag sa'yo, ana, pre. Oo, agad ako ninyo, anak. Mani, aram ko rin si kadlaon pa, alas 4 kadlaon. Inigsugod sa programa Inday Tratita. Ayo, sarana, pre. Natuhog pa tahan na, pre. Final na, pre, ha? Pre, mau final na. Final na, pre. Basta mo rin itong sabot, ha? Okay? Okay. Sige, padayon tagay. Tagay pa, tagay! Tagay! Nindot kaya mong sabot, iyahay kang kunay. Nay may angkon sa inom, nay may angkon subsuman. Mayong Unya ako, pagbuminaw sa kaya ako Lex may host. Pino. Ako na lang yung angkon sa ilahang imnon. So, okay na kayo, andam na. Andam ng mga kinahanglanon tanan. Unya? Aw, maayo kun mauna. Okay. Okay man sila, aday. Mo na sakto, share ba? Dili kay imuho na lang tanan. Ano sila siniswerte? Ay, sa daan na, aday, siniswerte. Kay basing, kadungog sa sila, malain po na sila taon hinuon, anak. Yung sa may sakit sa kuntihan kung malain sila, wakoy labot nila, no? Sige, nahala. Anak na lang, day. Mao mo ka. Sige. Ano, unsam sa taon ni siya. Ay, Ikaw ba, muunda pa ka ng inom? Unsa man ko'y dako patag matigom. Ay, wida mo kasi, bataan na rin taon. Kay, ang ako naman, kung ano man lang ako, Unsa man mo, Ang kunday man, ino, Banya, ang ay. video naman lang ako. Nung Binyo. kasi, Bantay bitog imog hapon tanan, ha? di lagi, day. Di na, kay mao naman ay mo sabot. May kina na mo pagkasabot. Nanong mo inom Ah. pa magka-usting? Nanay ko. Nay. Ikaw ba usting ba? Mundang palang unta ka ng imong inom-inom, ha? Ikaw ragay man yung daot ng imong kaugalingon. Ay, naunsa mo na nanay. Ay, sara mo ko rin. Kada sa bator mo na ko. Kwintaha ko no, be. Sa usa ka buwan, pila ka Sabado. Be, kwintaha, Wilma. Kuanay, sa usa ka semana, usa ka Sabado. Nya sa usa ka buwan, 4 ka Sabado. Sa usa ka tuig, 12 ka buwan. Pila tanan?
Usting, pila tanan. O ikay gipagkwintari mo. Tanan taon ako noon. 48 ka Sabado nay sa usa ka tuig. Oh, tiaw mo na. Ha? 48 ka Sabado. Unya kada Sabado, pilay gasto nimo. Gamay rang usa ka libo. Ha? Ibigay talan. Usa ka libo kada Sabado. Pila sa usa ka tuig. Ha? Pila usting. Namo ni kadao di lisod magali mo nga kamoy nangutana ako mga taon ari mo mangutanan ako. Hilaw di ay. May lang kas 1 plus 1. Hindi po na gani dayon kag. Ako digo. Kidot yan ni mo na yun. Hawa ko ba tuos kung usawa, taon nga akong ugangan, taon nga muundang ko ginom. Tagsarawan taon, niya karoon na noon nga yahay na migda. Di na hindi ko nila pa noon. Di pareha sa una nga ako ang tanan. Kunya, inong ko, ako pang sumsuman. Karoon nagsabot mi nga, yahay mi, undang na noon. Kunya, Unsa na imong gibuhat dia Usting oy? ang ganda bra ko dahi para ugmam ni. Ha? Kay magunsa din ka ugma? Ako gi darong kay gipanday na ko lumit sa sigurtuhan ba. Bernes naman ron niya ugma sa bando man. Schedule man na mo sa alsa baso. Ang igo, pandaman gid ay na. Uy, unsa nindot bang gyud daw ang among sabot ko day. Pagsugba-sugba mi, nya sila da sa mga imnonon ug uban pa. Sure ka nga dili imo tanang gasto. Dili, uy, sila mo angkon ng inom, sumsuman, ang ako pwisto, nag-ibinyo, rin kinanglan ako, ako rin bahala, no, sa... Mao ba? O, day, mao nga, handa mo rin nilang sugbaan, be. Ay, paita ka sa pamantaw mo graduate anang inom Usting oy. Graduate ko, unya nung kasabot ka, tapos rin istorya. O, pag gani tayo, pag gana na mo inani, o sa video pa day, mo pa'y pag viral. Viral sa imong mata. Unya masakit ka o sa may tawag di mo ana. Aw, mauna na yung monetize na na day. Aw, kwarta gitong patay. Uy, naunsa na mga diha? Uy, Usting, naginuktok mga diha. Ay, naguwat ko lang pare Jipoy, pare pidot ay, dugayan lang. Ay, basi na nga limot to sila. Uy, limot ko taon. Kanya nga nang pa man sila, be. Be. O, basi malit to sila sugbaon nun eh. Kanya ang inom? Ari, natin ka na limalit diri. Ho, sa una sa'yo kayo. Murag hapit mga dlaon. Karon, nga ilang gasto, dugay man. Ngayon, di lang ko. Wato lang ako mga pila ka hours. Oy, Wilma. Nay. Ko be, kay di ako'y mga da. Maglisod ko, blehe. O, nay. Sige, tuwas lang na day. Lisod ko na siya. Nay, ang sanandani mo? Ay da, mga utanon. Naman ko na maligya dito mga utanon ba. Anagi anak ko. Gikandagod ko nun nato sa bukid ko nun ng mga utanon na. Unya, barato raman. Maungan, nipalit ko. Unya, bilagro lagi nga. Laan mo diris gawas. Ay da, naghuwat si Usting nilang paripidot o parijipoy kay kuan man kuno magsubasugba kuno sila niya mag-inom. Ha? Oh, nakitaan malagi to na ako sila spidot o jipoy. Tuwa man to sa ilang kanot, nag-inom. Ha? O lagi. Noon sa naguat mo atong dili mangani. Tuwa to sa kanot, tuwa sa ilang kanot, nag-inom. Hubog naman gani tingali to. Awa, Usting, kadungukas kasulting nanay. Awa. Yogon ko ni bahin na to, be. Bida. Kamaayo sabot, tabo por bida. Maona, kay mag-iyahay man mugda. Sila man kay ni Angkos imnonon og sa sugbaonon. Aw, istorya ra to, oy picture ra to. Hadlok magagasto ang gusto nila, perming libre sila. Si Hablas Lamina. Singan? Si Hablas Lamina. Sana. Salbahe sa animal mo. Ko. Ako lagi balik, kay lain kayo. Binuangan ko na. Tuon ako! Oy, shit. Bre. Dili, tuon ako! Puyong hapag, puyong. Gusto rin sila budawat review. Tuon ako! Bida, pandaklol ko itong mga kanahang dako! Puyo lagi! Pero tigin ako laguta eh. Wapaligi ko pong ngis kong asawa, giadto ko na itong mga kanahang dako.
Lami lagi kayong padaklon itong mga kanahang dako taon. Kunya, pila ka Sabado ng labay, may balik sila. Hapit ako panumbaga. Karon, wag ko'y mayong buot nila taon. Suro kay dugo na ko. Sakang dugo na ko. Kita ko nila. Mao ni akong problema. Usaon min ako. Kasi di ko kapugong ba. Makultahan ko ng kanahang dako. Paliw, tabagi ko nyo bambi. Angay bang sakahon ako ang akong dugo kay wa matuman na mong sabot nga magamotay me? Usaman, naaba na sa Bible bam? Palihog, tabagi ko nyo be, Ate Pres. Kung kamoy pasultihon, usting. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Itong kaigsunan, thank you, salamat kayo ninyo dida sa Raul Alivio Soto, thank you kayo. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Dudong Usting, Ate Pres. Ay, Oh, kani si Dudong Usting, Ate Pres. Ambot, angay ba kanin tambagan niyang problem. Para na ko din angay tambagan kay tungod yun sa inom, Ate Pres. Kaya ang iyang mga kumpare, nagsabot sila ka, krabo, lagi tao niyang asawa, Ate Pres ba, nga ang iyang mga kumpare, grabe ko nung kayo, mahurot ilang konsumo sa sum lang. Maong gisabot niya iyang kumpare, kay dag sumsuman, kay dag subaonon, kay dag imnonon, ang ako avinyora, karon wa naman manunga, Ate Pres. Sukat silang pagsabot, wa na manunga, pero sa wapa silang magsabot, iyang gasto tanan natin, pre, som-som, hastaan ka ng konsumo siyang balay, maakuan pa, Ate Pres, maangin pa sa ilahang pag-inom-inom. Karon nga, nagsabot na sila nga, tagsa-tagsa silang dito na po, nang inom silang kadot. Mga maro di ay. Mga maro lagi. Mapahimuslanon ba? Mao ni ang gingon nga mapahimuslanon karon. Kuno kayo niya unsa kuno buhaton niya taon ani ba sig makulatahan niya. Ay kaguol ana usting oy. Magkalang kaglaing barkada na pod. Oo, okay na usting. Kay ako pa nalipay gali ka kay nakadungag-dungag sa maabot nga sakit nila kanang cirrhosis sa atay. Kay wa mo gyud kay laing igo-iguan na sa inom, ang ato aram yung atay, sa natin pres, hepatitis. Cirrhosis, maura mo yun na. So, nakatampo ka nga, may nana sila, pero ayun lang kasuko. Di ba bang? Unsa yung mga storya nila? Kung ari ka diri ka sa Sirach 6, versikulo 17. Ang usa ka tawo nga mahadlukon sa Ginoo makahimo og matuod nga paghinigalay. Kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. So, mga gibuhat ni Usting. Mayod sa siyang mga higala. Apan mo atras sa dirita sa verse 16. Sige. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Ato pa, karon si Usting, akarang giunan ng ibasa para tong Usting, okay. Ug matras ko diri ka rin sa 16, murag dili ma-okay ato nila. Maayo man lang sila sang dihapay mahikap si Usting. Sa diyang patamangon na sila og gasto, wala sila pagkita. Tinood na. Sa among lugar gulyat gitawag na og mga naway or nanganaway. Kana bang kusog nga, kanam itong bagbagyo gulyat, iniglas na huyop sa hangin nga kusog tayo mo na yung mama, wa na, ni huyop na ang kanaway, kaya mauroy nagbadlong sa bagyo, para munong ang bagyo. Kanam pinakakusog nga hangin. Excuse me, Bam, hangin na ng kanaway? Pinakakusog nga hangin sa mo, pananglita na mong bahay. Kung ang hangin gikan sawa, lain manangan, amihan baron, gikan sa to, tawgon barog salatan, tawgon barog hamagat. Kung gikan na gana sa ibabaw sa mong buntod, kusog kayo, may ngunay mong mama, wa na, ni bali ng hangin. Uyop ng kanaway, maunaroy badlong. Mo siya pinakakusog nga hangin. Kaya ako na ilang kuan kanaway, Bam, kanawayon, kanang manok raman. Manok nga kanawayon. Naam sa kanilang gam. Di ba? Naam sa kanilang gam. Ang but pa sa but nga, may lang mga naway, ang but pa sa but, may lang na ay imo, ug ilaw, Naay mga tapok-tapok na ikaw-kaon, muduol siya mangayo, may lang siya, siya mo gasto, dili siya mo gasto. Apan sa ako nang gingon gulyat, dili mo na angan mo ikabalaka, dili mo na angan ikabalaka, Usting. Kaya nga no, imuhang og ari pa ka sa English kanang nga i-rate nimo 1 to 10 din man ang imo
Di lang imo ha, kay kami nakabuhat og maayos. Dahil lang. Kailan natin, oy. Wa masiba. Dahi. Dahi na. Dahil, wa masiba ay sige mong inom, yung mga sakit mo, may mahatag tagtambal. Arir ba mo ngayon sa subuganan? Ngayong pagbuminaw Uy, sa dahilan, Espino. dahilan. Ayaw, oy. Joke na ganagon. Oo. Joke na eh. Ang maayon, panalitag din na sila pakita. O ako'y pasultihon, gulyat. Ay, noon, wala ko'y gasto. Sa? May noon, kaya di na siya makagasto. O di na. Kay, nang ihasol. Pero, dami ko tao nga ganahan. Ganahag, barkada. Okay, banding-banding lagi. Banig-banding. Oo, Tawa ba? Nya ikaw ba, matong higayon na nakagasto ka. Hain. Ang katong ikaw. Ay, pirmi na siya magasto. Asa pa? Ito itong kuhan, imong gipalitan o Sin. Katong sin. Katong gipalitan kong motor. Ang kanino ang inom-inom, dili kayo ko ka-relate, anak gulit. Hindi man kami inom, no? Inom. Usahayog mo na yung mamaray. Paras karon nag-recording tayo ba? Nabagting man ang cellphone? Katoy. Nabagting ang cellphone kay niabot na yung akong boyfriend. Dili. Niabot akong boyfriend dito, amua, unya kuyog ang yang anak, kay birthday man dahil sa yang anak. Mamaray na akong snack ba? Ay, niya. Kay kanang yang anak nga nag-birthday karon, ako man gyapon naghatagungan. di ba? Paggawas na bata nga, kanang bahay, nang anak na sa ako asawa, no sa isa nga nang bataay ko. Nagdam ko ba kong gabi nga nag-abri sa kong Bible. Nga nila nag-mark ko na, Mark Christian. Happy birthday diya, Mark Christian. si Mark Christian, may ang kuyo pero nag-birthday ang manghod, pangalan og John Paul. Ang mga anak ko sa akong boyfriend, puro mong mga nga, og nas Biblia, Goliath, no? Kinsa man si... Si Nga, Tata, baka Tata ba? ito mag-aargaw. Tata, musta ka diya, ta? Anak sa imong boyfriend, hay may imong anak. Ang katong kamagwangan, Mark Bernard, mo nga na mong duha. Ano dyan sa iyo? Uswag punta ng ay mo. Asa imo? Anak. Ang ama ka nang ama. Salamat mo ba na ka dito naman doon? Kuna ko ang pasultihon.